kanilang shop sayang man pero dinhimang kuno sila na stress gisakitan dinhi kuno sila nga lugar nga di sila makalipat o unsay sa nahitabo silang amahan kay dinhi sila dinhi magidakop si Mario dinhi sa naplantirag pusil so mo to guys nga yung mga bata nga sakitan kuno sila mga ridari nga labi na ang dadandari di sila ganahan kay makadumdum sila sa amahan unsa gyud sa pag kuha sa mga pulis daring lugar mga pinausap po sa rason nga ingin sila ibaligyan alaman jud. Hey guys, happy Sunday des na yan. Ika ng merkado na. Lagi ko mo. Magtanong ka sibuyas? magtanong ko na ko pa na ako kang ganun. Ang ito sa yung biscuit ba? 800 ko yung tanan, wala pa itong buwan. 800 tipo. Kari, sabi mo rin, pwede dahil tabi dahil halo ko nos papi mais na yan. Araw ko na mahumok kung pagpunay na ko na ihalo. Ang gatas tulog ko na siya ng buwan. Sabon. Sana, ang daon, yung palit ka naman, sinahuro to, katagain mo ka. Ayun, Tagalog ko. May bisis ko. Ang tambaw. Kasultis na na guys, kaya nakadaog sa kuan. Gamay ra noon, pero tayo sila singko nakadaog da. Kana, kagpalit o grocery noon. Bagos, ano yung luhan, kapag tubuhan, suwa. Ay, tagsa naging tumugtubig daan. Naman yung ito, kung sa mga isda. Mato sa kusyap, balik ra ko. Kinsa? Mapay paglaga nila. Ha? Ay, meron ako po na nung panpat istik-istik ng kape. Kana noon kay di kami di katukuan. Mo din ni angay. Tanong kung sumusumban yung sabab ng isda na. Diyan diyan magipalit. Kaya bang bari ng mga isda sa merkado kay lunong mangyapong mga na mga isda. Ano? May bukod. Tanga di ay Ay, mo din ang bao. Hoso. Wala kanang neighbor this mo ko ni. Katukuan. Murag mang tuba. Lagi. Pati man di. Lain man na. Nado ka mga Di ko ato. tamban mga. Ha? Ano wag magmukhaan ba ko nga ako pa. Ang Ka tabi sa ginnan sa bolo na dala na mabikan ni dana lang kan mo bawo sa adlaw. Tatay ra ning karne. A few moments later. Karon day di ako nagbaklay. Kay padung ko sa kuan among shop. Palakaw ra man dari guys. So nagbaklay ko kay kinahanglan po nating maglakaw lagi dya. Init na guys pero sa Joparon guys pay alas 9 sa buntag. Diya ka nang naay magkuan ko dagto maglampas dya. Tanaw na gun sa mga kuan dito kanang may mga saging basig may mga tuba. So grabe na maghugawa dito guys. Parang nakalampas yun na nakapasik. So yun tada turon. Hi guys. Tadi ko sa mong shop dia. Tanaw mo na sa base CCTV eh. Wala nang gawad-gawas oh. Oh. Camera is starting. Halfway. Ano yung kurang sabag CCTV ay. Kinahanglan jud kong magkuan ni mag-video. Nag-vlog ko guys for the memory rapid kay kanang feel na mahalin na jud ni.
So, diagling ko na ng nini. Wala naman hagira sa Valencia guys. For the memory. Kanang pasig mahalin na ni. So, madyo na naman natin tanawon nga. Pagkag sunod adaw, lain naman nag-iza da ni. So, hagya po ni hinluan kay disipudog kuan. Siga, kuan na nigbanakon. So, arang na hugawag guys bitaw. Kay pila na ni ka buwan nga wa lagi na magunahi. So guys, dari arang sa bahay naman ng giboys ubiran kay nay nagbidyo kay. Ja guys kani dugay-dugay na jud na ho pamawiri. Ja siguro mga upat na buwan na jud ni guys nga ni nakadaga kataka sa mga sagbot. Naluoy lang ko sa kalamansi guys kay gisapawan na daaning kuan kanina ay unsa ni mga sagbotaran ni. Ja man gud po ning gitamnan og kana bitang nay humot bitaw ikuan siya na pandan kananay humot ibutang og luto diya kani ang hilika mo ni ang tamaw sa gams mo ni tanam ni Mario sa una kay ug mangat-ngatan kum gabi mo ni jang dali og kuan kanang nay kuha kay manghibutang sa ang aping diya ang naghana naman guys anang ipanigbasag uban diya dakan pa jud kadtong kuan kanang kalamansi nga nangahinog dadis ilawom wa nakit so mo ni guys nga asang gilampasan. Lingaw ko guys kaya naghanang kalamansi arang nagkaan na sila mura nag-orange. Naman nagkaan din kalamansi. Sa ahang atabtabon ni karong kuan, tabtabon ni nahong kuan kaning pandan. Hello guys, good morning. Salay po tahan lang sa namin nila. Pwede ko sa pan guys. Sabi itong pan. Ano nga si kaya kada nagdakandak na ah. Pas kailan mo kay init. Dito dari kay lain. Daro ko. Bawa na. Kaya kalamansi bidaog nas kuan. Ani haning kuan ni. So guys, kinang ko mag-jacket kay magsugod ako tab-tab daring kuan ron kanang naay diyan na ning pandan. Di pwede di kay mga sama di ang bukton. Hait-hait man dai pud ni guys. Grabe na kasing labong nga. Dali guys, karon day adlaw naghuwat day ko sa kuan. Huwat day ko sa murag na mo nga ni dani tanaw dani shop kay mao malagi ni among lagi ni gibaligya. Ako guys, ang hinayang man ko marang sakitan po ko magnangana. Sobrang sang kahinayang niya na para na guys si baligya ni pero ako'y mahimo kay ang mga bata di na paganahan dari guys kay makanana silang sa lugar asang lugaran na plantiran nilang papa. Diya man nga og sila pasibuton kay ganahan po sila gibaligya kuno ni guys pero ako ang hinayang laman jud ko kay pisto kaadyo kay dari daghan na kaadzong kuan bibo na diyan saan man ina nga kanang ang palagipod sila
igong ikagaso silang kaso. So mga paigingang marayo na nga ibalik dyan na naman jud na huwag na mo palit. Mao to guys nga naay matanaw rong adlaw. While naghuwat ko, nagkuan ko dari. Pagpano wala maguna ako suwi ni mo. Ikaw ha? Ito hol. Tamang baryo. Ay, salamat. Kasi maliit na ka. Ay, salamat po. Hoy, hoy. Hoy, nakakuna ka. Dagat ang kalamansi gani. Ay, ibay. Kalamansi sayang makalamansi kani kay dali raman yung buli. No, lagi kalamansi. Markot lagi ko daming kalamansi. Tapon yun. Kalamansi. Nadakan kaso. Kalamansi. Markot lagi ko daming ko ana kalamansi ano. Oh, yan na ko. Oh. Hmm. Nice. Tanawa makakain dyan. Na. Biar ada ke. Ah. Ah. Kalamansi randa ke amaran nagkuan. Na duha. Dagke. Kayo na lagi nang ini ya. Ala ala. Kada kas kalamansi mura nag orange. Huh? Na maraghan na ito guys. Ang tinanam ni Mario na ang hagbasan. Damig na, healthy pa. Tao, balik na. Tao, na ay ko pagbaiti. Tao, damig na, healthy pa.
Ano, yung marag orange. Kalamansi. Namatay ang sa kapuno nga kalamansi dahil gidaon sa naikasagod. Nabigay ko lang. Taho, damit na, healthy ka. Taho, palit na. Taho, na ay gisag pagbaiti. Taho, damit na, healthy pa. Taho, palit na. Taho, na ay gisag pagbaiti. Taho, damit na, healthy pa. Taho, palit na. Taho, na ay gisag pagbaiti. Taho, damit na, healthy pa. Taho, palit na. Taho, na ay gisag pagbaiti. Taho, damit na, healthy pa. Taho, palit na. Okay na? Taho, na ay Mukhang isa kasi. 20. Kapay tiya ba? damit na,
Merenda tahu guys ya. Wala guys, sama ko kagbas. Iwigo na nang kita patapawan. Ayun na lang na. Ako ipinag nga karangan si sili.